Ang isa kay racing car. May galit kay nito ko sila sa kuwang atik nga kambyuan rin ako ni og damang. Pero ang damang kay tagbulayan rin ito nga damang. Kuha na! Naisahan dyan sila Jeep Brooks. Kuya yun yung Jeep Brooks oy. Uy, Jeprox! Unsay bugoy? Ma! Wala oy! Naa na siguro pa kay gibuhat nga dili maayo ba? Maayo mo kung akong gibuhat mo ba kay sila ako ang ipangatagan og damang. Dili di ka malipayan namang nga nangatag si Jeep Brooks og damang. Nanghatag og damang. Nganong naa man lagi kay tarak-tarak? Nga wa man kagipalitag ingana. Alangan kay giswap man ako ma. Mahalon man na nga tarak-tarak. Nindot na itong damang nga imong gikambyo ana. Oo, nindot kay katong naa sa tuang sen. Ay quality jud to mo oy, kay gipasulod jud na to sa tuang balay. Ay ning bataan eh. Muhilak na po tong mga bata nga imong gikambyuan ana. Dili mo oy, kay nalipay gali sila no kay mo ang gitagan ko ana unya mo magdula na ko mo oy. Sige dula. Pagkaon sa dito kaw. Unsa mo di sudan ma? Tanawa dito sa ato ang butangan sudan. Oh, sige, bantay bitag dili na lami ang atong sudan ha. Agay. Lami lagi atong sudan. Bili ni katong nga imong papa ha. Kawa pa to kakaon. Oh, oh, sige ma. Unsa ka ni sudan na Andrea boy? Excited na jud ko ba? Oy! Ala! Ice cream! Nganong wala mo nagibutang sa rep? Ay! Tama, wala mo di ay mi rep. Mao na yung gibutang ko rin ni dire. Lumiyo siguro ano yung ice cream mo kaya oh. Murag, choco man eh, napapalangan ka ng mga sulat. Apriyan na ako ni Vicky, kinirak mo kaunon. Bahala na to sobrang nagkiingon ni mama. Dili man ni ice cream, pinirito man eh. Ako siguro na yung ni mama nga sudan. Isa ra pa dyan kabuhok na ako'y katunga. Ana si mama nga tungaan pa na si papa. Kamarag makaon si Jeep Brooks ano eh. Kulang pa man kayo ni sa kuha ba eh. Saan man ako ni Bramudagan eh ha? Ay! Kabalo na ko! Manggulay di ko dito ilanardo. Ako din nila yun sa kulan ako di mga gulay. Eh andam ako ni Be, makuha na ko ang kaldero be. Ah, mapo ba? Mahinon sa kuli, be! Isulod na kuli sa kaldero, be! Dara ba ni Papa, oh? Kailangan man ko na eh! Siyempre, sabuan dyan ko na eh! Sabuan ako na, be! Sabuan na yung tagalyawag, di! Buba! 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 Op, op, op! Tama na na eh! Anto na ko ilan na ito, be! Manggulay na ko! Wala na! Naano dyan ko sudanan niyon niya ba? Kayo, andam na kayo! Busog-busog yun ani ron ang bitok ni Jeep Brooks! Murag mapadagan yun ani ron ako ang kaon ba? Harvest yun ang gulayan Leonardo ron ba? Ato na nako be! Bakulay ang buhay! Bakulay sa sinabaw ang gulay! Oy! Hala! Naa si Nardo boy! Nang limpisa! Gipanisan siguro ni ba? Ako jud ning tarungon og limpisa bay kay para nami magulay ni mama. Kay healthy living na bay ami karon no, dili na mi sige karne kay para dili mo sakit amo ang mga likod. Tapos pwede ba jud ni mga baligya? Karon magkugi na jud ko. Ngano ko ang gipanisan na siya ba? Siguro kung nagpabadlong siguro ni ba? Ay, tama po! Nasa Dria kay! Mga ayon lang ko gulay eh, kay di lang ko manguha! Ato ano na ko ni si Nardo be? Hoy, Nardo! Nardo! Oy, Jiprox ano na ang bugat dire? Hoy, Nardo! Kita ka na eh! Oh, kita. Di ba gud kubuta ba? Kaldero man na. Kabalo ka Nardo! Ang sa sulutan eh! Wala, malamang sirado man na. Ang sulutan ni Nardo! Dero! Sadan! Isda! Hindi ako ng tanawon. Hala, oh. Isda yun ay bay. Isda na ka na sa tubig! Oh, isda nga pinirito nga naa sa tubig. Pero nganong naman na sa tubig? Kabalo na ka Nardo! Anong nanay sa tubig kung unsay kulang ani kay Pride ko ka no! Ay, ate. Murag kabalo na ko bay. Ako mga gulay na. oh. Oo, kabalo mo di ka bay. Bingo, tama. Ang kulang ani Nardo kay inyo ang baboy ug inyo ang gulay. Manggulay ta Nardo. Eh, apilon pa mo ang baboy oh. Di ko pasaligan ang baboy, gulay ra. Aw, sige, gulay na lang. O sige, magulay ta, basig matripan pa rin ni mo mong baboy. Sakto po do, kinana ko'y giandam dito ang sugangan. Ay, oh, ala, sakto. Naa kay gyundam dra nga sukangan puntog di nakaso-aso na di abay. Unsa ano nani mo unta Nardo? Kana, Ako ang tanan mo agan og kanon oy, tapos magsugba-sugba ra kog talong kay daghan man mig talong no. Para nature labir. Ay, wala na ba? Ikaw na imong talong o sinugba? May mo, yun ang sinabog yun. O sige na to, pagkuha ng mga gulay ninyo kay itakang na nako ng kaldero sa inyo ang sukangan. Sige sige, unsa man nga gulay mo gusto? Ano talang klase kay para lamig kayo tong gulay. Oh, sige sige sige, tama ra po na nga ako'y manguha kay basig apilo nimo ang ugat, di ba yung kabalo mang gulay? O sige na to, pagkapilig pagdali ha. Unya, ugasin lang po daan. Agay! Ate, gisugo pa ko. Uy, sakto po doon, nakagunit ko og alugbati. Kaninang pod, alugbati. Fresh from the farm. Unsa pa jud ha kung pwede ibutang ato? Eh, gahian na ani eh. Ay, napaday may talong. Pila lang po to na akong talong. Mato na ko be. Unsa pa jud kulang? Hoy, Jeprox, unsa po kulang? Nana ko'y talong og alugbati. Tanglad, kulang pa na og tanglad, Nardo. Ha, tanglad. Ay, oh, tama. Kay para pang palasa. Unsa pa jud bang gulay ninyo, Nardo? Gulay? Napamiday may kuan bay, batong. Violet nga batong. Aw, oh, kana, sakto na kay para kumpleto na ang gulay sa bahay kubo. Sige, pagpaabot na diri ha, magkuha ra ko. Oh, ako na ning kuhaon na mong violet nga batong bay. Pahit sa siguro ni nga gulay, ibutang sa sabon ni Jiprox. Hoy, Nardo! Pag humani mo ang naghugas, tantara na lang pod! Unya, nakalimot po na kong dala og asin og bitsin, napili na lang pod! Oh, sige sige. Yate, gisugo naman ang ko ani ako'y tag-iya sa gulay. Pero sa dili na lang oy para na ako'y sabaw paniudto lami biya kayo na. Oy, Jiprox, Jiprox. Hoy, Nardo, dugdugayan ni mo, oy! Oh my God, gipatantan pa biya ko nimo gipahugas na. Unya, giapilan mo lagi nimong bangko, awa man ko nagingon, nga pilig bangko! Para putanganan ba? Advance mindset tabi ako no. Aw, sige, very good ka! Ibutang lang na diri sa kong kilid, okay? Sakto pod ni bukal na! Sige, sige, sige. Unya, Nardo, pwede na ka magpadayon sa imong himuonon kay ako magluto ra ko diri. Iyatis, wala di ko lain matabang dira G-Prox. Wala naman kay andam naman taran. Pwede pod magsayo-sayo na lang ka diha. Ay, dili lang ko, oy. Manghagbas na lang ko. Tawagan na lang ko kung maluta na G-Prox, ha? Oh, tawagon na tigag maluta na. Kau na, kau na, kau. Sige, sige, tawag ako, ha? Manghagbas ako. Kau, sige, kau kay murag. Ibukal na kay butang na nako ni mga lamaserns. Daw daw be. Oh, yan na. Ibukal na. Karon kay ibutang na to ang gulay. Butang, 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 butang. Hoy, G-Prox, dugay pa na. Unya na Nardo kay hapit naman eh oh. Buntay lang jud ka karon Nardo kay igor ka ni kamukaon. Magreklamo pa jud ka padali-dalion pa jud ko nimo ha. Kabalong init kini diri oh. Agay. Oy di ara ni bukal na. Butangan ako nigbitsin og asin be. Tak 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 tak. Be daw be tulungan rin ako ni be. Lamiya na oy. Hoy Nardo, lamiya na kayo do. Ha? Lami na kayo. Ibutang lang akong mahindra sa gibutangan ako gulay, G-Prox. Oh, sige, sige! Oh, pop, pop! Murag luto naman tingali ni Bay! Ay! Tama! Butangan rin kung daghang asin ang bahay ni Nardo! Butangan ako ni Be! Chak! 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 G-Prox, dugay pa na. Wala na, tama na ni! Butangan na ako nagbahin si Nardo, Be! Butang na ko rin siya! Butagan ako nagbahin si Nardo, Be! Siya rog dili siya maparatan, ane! Ala, ala! Murag malugya na jud ko ani ba kay gamay ra ka kuha nya ka Nardo daghan na kayo iya. Sakto na sir na iya tag na nila ko sa iya. Hoy, Nardo, Nardo, daray mong bahin oh. Uy, hala, hala. Umanagluto ba? Ambi na, G-Prox, be. Be, ambi na na. Oh, Nardo. oh. Salamat Unya, niya, ha? Moadto na ko Nardo. Sige, sige, salamat. Ala. Oh, nasukbahin, oy. Ala, lamiya sa ba, oy. Sige Nardo kay murag gigutom na puto sila mga dito kay ako na ning yatag. Sige, G-Prox. Ala, ako na nahigupon ba? Daw. Kapara! Ipa si Nardo. Murag youtube nila ngayong